ang tingog ni Senator Ronald Bato de la Rosa dihang naghatag kini og audio message sa paglusad sa Reform Alliance of Good Governance and Accountability Converge Coalition sa Cebu kagahapon. Sa maong mensahe gipadayag sa senador ang iyang kinatibuk ang suporta sa paglusad sa maong grupo sa pagpanguna ni Davao City Mayor Sebastian Baste Duterte. Suportado sa matud pa niya si Vice President Sara Duterte nga giupadayong gapangalagad sa katawhang Pilipino bisan ginasulayan palagpot sa pwesto. Ato paminawon ang nihimong tipik sa pamahayag ni Bato de la Rosa, Senador. Dili kami musugot nga gamiton ang politika sa pagpahilom sa mga lider na tinuod na nagserbisyo sa katawhan. Kining awaya, dili lang alang sa pipila. Kini alang sa tanang Pilipino na nangandoy og tarong nga kagamhanan makatarunganong sistema ug mas maayong kaugmaon. Sa karon kamantingod na lang gihapon gapatimaw sa publiko si Bato. Sukad gipahibalo sa ombudsman ni atong Nobyembre 2025 nga aduna na kini arrest warrant gikan sa International Criminal Court. Hinon giklaro sab na DILG Secretary John Vic Remulla nga wala gihapon sila nadawat nga arrest warrant apan mipasalig nga andam ilang task force alang sa dragnet operation batok sa senador. Panahon nga aduna nay ihatag ang ICC. Kani subay sab sa anunsyo sa maong departamento nakatakdang magpadala ang PNP-CIDG og sampina kang Senator Bato karong adlaw alang sa investigasyon sa gatusang reklamo bahin sa giingong extrajudicial killing sa nasod.